Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live kakisi-kisi. Muginhawak. Mo lagi ni problema na mo may gala diri sa balay ba kay ang telepono murag doktor. Tawago di makita. Unya kung emergency di mo sipot. Muna kinaiya sa mga bagong doktor may gala. Anyway, padali lang ha kay nakoy ang bago na ang numero na mo may gala ha. Sa ang numero nga inyong ma-text. So katong karaan na mo nga numero since kupong-kupong ha nag short pants pa si ano to Bongbong Marcos nga numero. Pero mo nakadugay na to. Siguro katong numero ha may gala pagsugod pa nako 2004. Katong nga numero. Ha? Kung wa pa mo kaila atong 2004 sa ako, na mas tigulang pa tong SIM card nako. Ha? Grabe sa kadugay ba unya, di ko na. Na-expire na gyud. Pila na ka years. Pila na gani ko ka years diri. Jol, ha? Kuan naman. Na-expire na ko ng kuan. Ang numero. Ingana dai na ha? Mo na problema ron may gala kay magkambyo man gyud kag SIM card kung sa kadugay ba kay mukha naman magbinuang na ang SIM card magbinuang dili na mo dawat og mga numero mamili na nya ang mo kuan ang manulod nga mga kuan puro mga kuan ba mga scam. Ha tuya diri taya dito ay mga kuan usa na sus grabe ng scamming ron sa SIM card may galaw. Murang pog bidisina gipamalig. Istoryahan nagkagabok. Ha? Baligyan day kag tambal. Ay nako, mo ginay. Mo siguro ginay trend na to ron may gala. Kamo pud nga di pud mo maminaw o dili pud mo mangutanag tama ba ni? Ha? Dagon ning doktor sa kagina di text dayon nga tinuod ba ning tambala ni nga makabuhi dag patay. Ano? So, kuhain niya mga numero. Kuhaan. Kuhain yung cellphone. O ballpen pa. O papel. Unsa ba na yung masulatan diha? Maski pag supot sa bulan. Ha? Kuhaan ba? Unsa ba na gikan pa ba na sa kuhaan? Palengke. Ang numero may gala. So, kuhaan ninyo kay kanila yung inyong ma-text kung diri sa doktor sa Kahanginan. Karon kung ay mangutana sa inyo, unsay numero diha kanang tabian kayong doktor sa Kahanginan. Ha? Unsay bag-ong numero ana sa ipangpasing ninyo may gala. Katong mga kailan ninyo nga mahilig maminaw sa doktor sa Kahanginan, ha? Sa gwapong doktor. Ha? Inyong ipasing ni ikuan i-share ninyo kay para kuanta dili mo mga kuan nga di naman lagi mo tubag ning kuan kaning numerohan ni lain naman ni ha so ang bag-ong numero may gala urag loto 0916 Ani 0966 da ini. Ngano man ang 1 man eh. 0966 594 7747. Pareho man lagi ni sa una. Sa obos. Ay sus, sorry mga higala kay dili sa ibabaw gisuwat ang kuan. So di ara sa obos. Erase. Erase ang inyong cellphone. At kuha dito sa na picture sa kuan, picture sa telepono, ipindot ninyo na, tapos ipindot ni mga numero ha? 0966 400 5595 0966 400 5595
So kung injik pa ni basa ani 009 tik tik 44005595. Mga amigo na ako mga Chinese may gala. Binuang na po gaid. Binuangan na po ni imong mga injik ha. Agi kan mangod halos tanan ng mga kanda kong mga amigos iyong gurin may gala. Tungod sa kadugay na ko ng negosyo sa una. Makailan ako sila. Kay mga kuan po biya, mga buutan kayo ni sila. Ha? Pwede pa gani ka mangutang. Ha? So, isulat kamong gikan sa Tolinto, paingon sa Cotabato. Gikan sa Valencia. Ha? Abot pa daw sa Quezon, may galaw kang kuan sa dito daw abot daw sa ang tingog na ko sa kuan sa itong lugar. Usahay gani, maingon lagi daw itong akong mga pasyente sa dito dapit sa kuan. Misamis ba? Dugong na mo usahay na imong tingog. Mo ba? Palit sa hangin. 0966 400-5595. Wa. So, i-share ninyo na sa tanan ninyong kaila. Agi kan sa Abu Dhabi. Paingon sa Africa. Daghang kay ko madawat nga text man lang nga tibok kalibutan. Dili lang gyud ko ka tubag usahay kay tungod sa kadaghan na ba. Anang labaw na gyud ning matingala gani kung usay gikan sa Amerika dapat may mga doktor diyan. Ngano ako man gyud inyong pangutan-on. Ya ang kataw-an pag yun may gala kay magbinisaya man. So, ko kani Pinoy gani. Mutanaw na sa akong YouTube. Nya kay usay ang YouTube na ko may gala kay muhang man. Muhang na ang YouTube may gala mingon nga surrender ko dagang kay mo tanaw. Ha? Well, kung lagi ni kung namoy pangutana kanira gyud numero hay inyong ma-text ha bago 0966 400 5595 0966 400 5595. Okay. Ang topic kung karumpuntaga mahigala importante labaw na sa mga edad o sa 60. Paingon sa 70. Kay ang trend man good sa inyo may gala. Mutuo dayon mo sa istorya ganay maski pagug mo kaila kinsa nang istorya na. Yang mutuo ba? Una-una alam ninyo ha. Sukat sa pagkabata, ha? Pungitan pa mo sa inyong nanay, hangtod sa mamili na mugsudan, ha? Maedad na ng mga 50 may gala, mamili naman. Mukaon mo tanan ba? Way gidili. Nga may gumudo. Naman kung may mga high blood. Sabay gaingon sa inyo nga kanang inyong gikaon sa tinae, moderate mo apek nga mo taas inyong blood pressure. Taka na mo psychological na siya may gala. Kaya ang physiology, ang pathophysiology yun sa sakit may gala. Permanente na siya. Part of aging. Part nga nagatigulang ta. Mao na siya nga moabot yun ang high blood, diabetes, arthritis, kada mga nga ng sakit na muna mga sakit sa old age. So, kanina akong isulti sa inyo, kung di mo mutuo, ayaw. Mayo pugos. Pero kung mutuo mo sa akot, mayingon mo sa ako nga, kanang matistingan na ninyo ba? Inuod man yung ginisulting Dr. Kagapi Ha? Number 1. Ang atong lawas ba? Wala man siguro yun mo kay balo. Nga kung kulangan gani siya, dili man siya musinggi dito sa inyong utok nga, Sir! Gutom pa, sir! Nya kay naminawan mo sa isa ka radyo nga naingon nga, ayaw mo kaon ani, ayaw mo kaon ana, ngaon na mo gulay. Utok ninyo gulay po. Ano naman? ang atong lawas may gala, paminaw gyud mo maayo kay di gyud mo kasabot sa ako isulti later on.
ang atong lawas may gala maldito. For example, kung ka, pataka-taka lang kag dieta. Kay hadlo ka sa imong high blood. High blood kasi, hadlo ka sa imong diabetes. Ha? Numero naman na sila taon, may galo eh. Ha? Dili man ni mo siya mapugungan. Unless nga di ka may inom tambal. O, bitaw nang imbento mga tambal. Kaya tumudaan yung mga sakita. Okay. Ang lawas na to, may gala. Pag kulang gani ay inyong pagkaon, mo revert ang sabay Bisaya sa revert. Naana siya proseso nga gamiton niya ang mga stories ninyong mga tambok, mga stories ninyong muscle, tanan ninyong inyong natigom ba, nabutang sa inyong budiga, sa inyong lawas. Masay may tabo. Pag ingana nga kulang kaayo ang production sa sugar may gala kay mo na ilang kwarta dito sa sulod sa atong lawas ang sugar kay kasabot mo ha dili na ingon nga maldito na o dili maayo ng sugar pataka raman mo walay lain makaon sa utok nato sa atong muscle sa atong kasing-kasing sa atong lungs sa atay tinai tanan sugar in town may gala mura na siyang main power source. In English na lang na ako kay lisod kay translate. Main power source kay kung dili pa sa Davao City, Davao Light and Power Company na siya. Ang sugar ha? Aminaw gid mo. Yung sugar. Dito sa norte, sabay pangalan sa iyo mga electric operative diha. Mao po na ilang power source. Di ba? Pag maabot ang panahon nga pataka lang mo dieta, di mo mga ani, di mo mga ana. Unya kinahanglan man niya tanan. Protein, carbohydrates, fats. Wala ko na yung nga gulay ha. Pati fats noy, kinahanglan sa atong lawas. Okay. Wala ka ni kaon kay nandito kasi kumpare nga ay di na ka makaong tambok kay para di na mo sa mataas imong blood pressure. Atik ninyo. Masay di pa ka mukha karning baboy ba? Taas gyapon na siya. Kay balo mo ana? Wala siguro. Kaon sa nako akong salamin may gala kay ang kani akong mata pag nakasalamin magdoble ang pananaw. Magdoble tong chicks nga imbis gwapa, duha na mata. So, ingani may gala. Sige lang ko balik-balik sa uno. Ang lawas na to, mo change of power source by gala. So, imbis nga, ang double rate again, mo supply og energy sa atong lawas, muingon man ang lawas na to, kaning amo na mo di man mo kaog tarong. Mo revert siya. Pag revert niya may gala, ang katong tambok ninyo, katong mga muscle ninyo, ang katong naasad to sa ilalong kaunuran, itago-tago sa imong lawas, himuon niyang sugar. Patay. Anong patay man do? Pag ang proseso sa paghimo sa sugar sa atong lawas, mahimo na siyang anaerobic. Pasabot ana siya nga dili nagikan sa outsourcing. Kung nagagamit mo og kanang online ang inyong trabaho, outsourcing na siya. Ang pasabot kadili normal nga sugar iyang ginasupply. Gikan sa iyang muscle, gikan sa iyang tambok, gikan sa iyang unod, gikan sa iyang mga bukog. Unsa na tabo? Mo produce siya og daghang kaayong toxic materials may gara. Unsay sunod? Unsay sunod na? Amot na mo naminaw mo pero kung naminaw mo makasabot gid mo sa akong ginaingon. Ang sunod na may gala kay tungod sa kadaghan sa toxic materials, kay nag-anaerobic naman siya. Di wala na siya makakuha og kanang energy gikan sa gawas. Kay di man mo ngaon. So, kaning toxic materials makita ninyo sa function sa inyong kidney. Muhinay siya o
muhinay ang atong kidney may gala. So hinay pagsaka na inyong creatinine mo. Unsa may pasabot ana. Nga ang kidney wala na siya energy sa pagproseso sa mga hugaw ninyo sa inyong lawas nga daghan inyong kay karon kay nagagamit man siya dili siya katong normal nga energy source. Luoy ng kidney. Nya pasangin lang na yung tamang lo. Sa una ba nga tama inyong kaon? Kapila mo maadtog doktor sa isa ka tuig. Nagaling maadto mo kaisa. Di ba? O. Dili ko ninyo mabangi na sa ako ba kay ngano? Sa una magkonsulta mo sa doktor, nagaling magpakonsulta mo abot na yung 40, nagaling magpakonsulta mo kaisa. Wala gyud, pero pag abot na yung 60 ba? Pugnan diri, di mo kaon diri. Sana ang sunod na may gala daghang kaayong effect sa atong lawas. Unsa man di na mo katulog sa gabi. Patay kang bata ka. Di unsa may iyong buhaton kung di na mo katulog sa gabi. Ha? Maglurat lang yung mata, ipon na yung mga butiki dito sa kisame. Di naman yun mo katulog. Ngano man adok? Kay ang toxic materials nga nagamit o waste sa atong anaerobic system na sa kanang paghimo og energy gikan sa atong muscle, sa atong tambok. Ha? Daghan kay na sila ma-produce nga kanang toxic materials dili pa sa anang pagkaon nimo nga gikan sa tinai i-process sa atay within 15 minutes. Danay available nga sugar. Unya kay nagdita-dita man ka kay nahadlok ka sa imong diabetes, karon kada bulan na kamato sa imong doktor. Di pa jud ka katulog sa gabi. So, unsay buhaton? Pag adto nimo sa doktor, tagaan na pag tambal pang katulog, di ba? Di ba? Okay. Di isa may dadato dito ron. Ang doktor, tungod lang nga kay wala mo mukha eksakto. Tungod lang na gyud ana. Number 2. Matingala mo ba nga niabot mong 60 kani akong kumpare sa bukid. Ano ba? Makahagbas pa man ng pila ka oras ang edad 80. Kana man ni sila. Kay kani sila manghaon mag-eksakto noy wa man naminaw ana mga istoryang gabok nga ayaw kaon na. Ang iyang lawas permi presko. Talag sala sila makakaon og gulay, kaning karne kay mahal man, pero makakaon sila. Kay katong iyang gikaon nga karne noy, ug unsa ba nay tambok, mo-supply na to sa iyang lawas at the same time nga pag-exercise niya kana magtrabaho siya, mapugnan niya iyang lawas, mapugnan niya nga dili siya mo revert into anaerobic state. Lisod walay translation ng anaerobic state na igala. Kung sa tinuod pa, kung i-translate nimo na siya sa Bisaya, way gamit-gamit o oxygen, nag-produce og sugar. Simple kay pagka-istorya, no? Pero, libugation inyong utok, yung saonan nyo kay biochemistry man na. Region mo kasabot. Okay. Ikaduha, magsige na mong palpitate. Naunsam niya kung kasing-kasing, mamantay chicks, naghubo sa tubang na kung sige magkapaspas. Imbes sa una, may galang na magbasa lang kag newspaper. O kung diba, sa gibasa ni mong comics, maadto lang ka CR ba? Muana na daday mong kasing-kasing, blug, patay kang bata ka. Di man ko ingani sa una, Ha? Mauna siya. So, pag palpitate nimo, adto kang cardiologist, ECG ka, bisag kung saan nalang entertain. May isa may galang nga, ang edad 36. Kung sa'y gihimo, nagpalpitate man siya. Itanaw siya sa doktor, mata-mata, tagaan na siya tambal nga ko, toxic goiter, patay. Peting pamayat sa dalaga, budlat na yung mata.
Pag-adto sa ako ba, nang kung, dahil nga nung payat ng kakayaw niya, nangitom naman ka. Ambot lagi daw. Ang kasabot, nagpalpitate naman ko good ko permi. So, gitigaan ko tambal, nga. Ngayon ko nga, undangin na tananday, di ko na mao. Pag-undang lagi niya. Pagbalik niya sa isa kabulan na igala. Niingong yun sa dok, nibalik na kong pagkagwapa. Number 3. Imbis nga naa kay gana mo kaon na igala ba, basta dili kompleto imo gikaon. Ha? Ang pasabot lang ko sa kompleto. Nagikal ni. Dili gulay. Walay gyud makita nimong protein diha nga mo ng building blocks sa atong lawas. Protein. Sige balik-balik ana for the last how many years? Building blocks. Sa may pasabot ana kung nahimo kag balay, hollow block na siya. Mahimo ba day ang imong balay kung wala kay hollow block? Buhos, samot na hinong kamahal. Ha? Santa Cruz Digos. Moabot ng panahon mga igala, manluod ang lawas na to. Ginagaganahan ng kaon. So, sugod, palpitation. Dili katulog. Ha? Huwag na gana ng kaon. The moment na dili nakaganahan mo kaon ba, mamili na ka, mungit na lang ka, duha, tulog, kutsara, diyan na. Sugod na. Luya kaya ka. Di, lisod na ba kayo ibalik mo nga lang? There is a point of no return. Nga naman. Ang tao, kung di gani mo ka-supply sa eksaktong kailangan niya, manluod. Among rabaday kay balo manluod, kung di mo taga-sudan nga sa dinas. Luod ra ba dayon? Ana tayo. Samot na itong lawas, may gana. Example lang, example. High blood na ka. Diabetes na ka. Napadyog kay sakit kasing-kasing. Usa may isulti sa imo sa doktor. Ayag kaon na ni, ayag kaon na. Magkalugiya ka ba? Ano lami kaon? Bisag kung saan nila imong hunaon-naon, bisag kung saan nila imong kaonon, way lami. Way lasa. Ano man? Apektado naman ang gikan sa tumoy sa imong dila. Paingon dito sa imong tinai. Ang say pasabot na ko ana. Ang mga nerve endings, ang katong mga taste buds, katong mga taste sa pagkaon gani may gala. Gikan sa imong dila, paingon sa imong dalunggan, sa imong ilong. Tabuni ra gud ang inyong ilong nga di inyo mas masimutan ang inyong pagkaon, di ba? Way lami. Ha? Tulo mo ana. So, mangawala na sila. Be sa pagbingon ka nga maglitson ka kada adlaw, way lami. Gyud. Tungod na siya kay nanluod na atong lawas. Muhungit na lang og duha, tulo kutsara. Dugay ana, luya na. Nya kay abot si kumpare. Pre! Inom ani pre, maka-energy ni pre. Masay tabo, may gala. Ay, kay siyempre, naguna-una man mo nga matabangan ninyong lawas, inom po mo. Adding insult to injury na siya may gala. Kaya nga naman. Katong inyong giinom nga mga unsa toy supplements, mura man to siya og kanang barikada may gala sa itong tinae. For example, no? High vitamin C ang inyong ginainom. Ikan sa 500 mg muna ng required kung sa FDA, ang inyong ginainom 1,000. Vitamin C lang na akong istorya sa inyo. Kung saan hitabo? Pag abot dito sa tinae, kaya maingon naman nga, mo reject naman. Ay, wa sulod na inyong ATM. Di na katagal kwarta ba? Anak ko tinae, maldito. Maingon dahil nga, daghan naman ko supply dire. Paragon mo, namaligya mo mais dito sa insik. Maingon dahil insik nga.
Daghan mig kuan. Daghan kay mig stock. Ay kay baligyan nimo kuan na. 10 ang kilo. Balito na ako. Sa paman. Sa pang harvest pala nahurot na imong 10. Ngay baligyan nimo 10. Lugi ka. Di ba? Maling na. Daghan kay effect may gala nga. Matingala lang mo, di yun mo kasabot. Oh. Nagsugod na mo, oh, digital gay ko, no? Mga luyat na inyong panit. Ha? Makita ninyo ba ang inyong muscle? Kapayat man dyan ko. Yan. Ang akong muscle ba? Nagahumok. Tanaw mo sa inyong bukton. Mura naman yung bukton ni Manoy. Ha? May pang bukton, may pang poste sa kalsada kay gahi ba? Ay. Katong mahilig may gala. Di na mo gahi. Matanan ako yung mga tanan. Ako pasyente may gala. Operahan ako sa iyang iyang dughan ba kinaisis. Kunoy, 82 years old may gala. 82 years old. Ato ng sekreto. 82 years old. Musaka pas kapayas. Once a week. Dili kada i-week. Musaka pas kapayas. Ko, grabe po kanoy. Sobrang hambog mo na imo noy. Tinaw mutana akong misis. Bata po kayang misis. Yawa. Hindi ko nga. Saan may sekreto ni mo? Ingon sa sako. Ang sekreto doon. Kaundo. Sus. Talagsar ako makatubang ng pasyente nga mo follow sa akong kuan ganit prinsipyo. Talagsar gyud. Karagahanan di mo kaon na di mo kaon ana. Kay mo tuo man sa ilang doktor. So, sige na magbalik-balik sa inyong doktor. Nya balik-balik ko na tambalan niyo. Kani ba kambyo-kambyuhan? Mamay. Lagi na may gala. Pagkaon pala na akong istorya sa inyo, pwede, yun mo kami mulay sana ba? Kung di mo mutuon ako, tanawan na yung high blood, dili makontrol. Gikan sa una, ang inyong blood pressure, di araw taon mo kan sa 150 over 70, anak mo. Magkadugay ba? Usukol na, mabot ng 180, 190. Di natukod sa inyong pagkaon, Pustaan na ipata. Ipusta pa na akong ikatuloy itlog sa akong teknisyan. Jol, kapila na ba nato na napusta na yung itlog? Ha? Dili na sa inyong pagkaon, Makita din ako na sa pasyente, tanawag. Kagahi yun yung ulo ng tawhanan. Di na mo kaon, di mo kaon. Kadok, di na ako magkaon, pero ang tabletas ba? Isog pa sa kuan kaning tamaraw nga kuan kaning grabe di na makontrol ang blood pressure dugay na makita na ako na stop tungod lang na kay dili mo kaog sakto ba diabetes na ako'y pasyente nagka-insulin sus nagasaka ang iyang units nagsugod lang biya sa 15 unit. Pagbalik sa ako kay hindi naman mutuo sa ako. At to siya laing doktor. 1 year later, ang iyang 25 units ng injection sa buntag, 25 units sa hapon. Kung naman sa taon Kung sa tinuon may gala, kung inyo na siyang tanawon ang result sa tambal mo, murag kuan lang na siya kanang kung sa masahe pa, gihimas lang ka. Gihimas. Ha? Adi man yun mo makasabot sa ako kung magamit ko mga terminology nga medical, adi yun mo. Ay manang masabtan ninyo ng himas, masahe way laktaw, sabot man yun mo, di ba? Ha? Pero magamit ko terminology nga, wa yun mo kadungog, ay patay kang bata ka. Kura kong istorya sa langit. Mabod lagi. Di man po na ako mabaso mo kay ang karaganan, ang istorya sa inyo mga doktor, anak man po. Ayaw kaon na. Sas. Mali gina siya ba?
kung ako yung inyong pangutan-on sa pag medisina ko, man ko kabasaan na sa libro eh. Bitaw. Anong dili mo pagkaog karne? Wala ko kabasaan na dito ba? Ambot lang. Kung sang libro na ilang gigamit. Ha? libro sabong. Sa puti, sa pula, masalay mo na ang sakwan. Iya pun isulti. Pero sa tinuod ba, wala siya kon. Kung magungtana mo sa ako personal. Ha? Diabetic man gyud ko, kung papa diabetic, kung mama diabetic, ako mga anak diabetic. Ha? Halos tanang tao sa among balay diabetic. Nya ako sa edad na ako may gala ba? Akong blood sugar ba? Kontrolado. Karon gani 5.7 nya ang ginainom na akong tambal, ang pinakabaratuhon pag yun. Ha? 1 milligram lang. Ha? Di mo moto na ako, bahala mo. Masa tanaw lang gud akong kagwapo gud. Usay magbinuwa ang magugos pasyente ba galang na. Tanaw ni akong bukton noy. Bukton sa 30 ba? Na kanay mong bukton no, para retag manghod pa kanako usay gani makalimot ko, tanaw ko sa iya. Manghod pa man siguro na ako, so 61 years old. Ako yung taon, hapit na mo tungtong si tinta. Ha? Pero gahi ang Japon. Ayayay. Dok, o sa sikreto ni mo, Dok. Ato-ato lang na, Dok. So, kanang ba akong bagong numero, ha? Ipang-share na ninyo, tibok kalibutan. Aron, dili mo masolo ang doktor sa kanginan. Matubag man gyud kapugkuan, ha? Kay ulabaw nang gyud kanang dili kay siya balik-balik nga pangutana. Tubagon ta gyud mo. Ha? So, kanang bagong numero, di nakabasa kung walay salamin. Mo na ning edad. Mo na ini. Sa una may gala, bisa ko sa kalayo, sa chicks ba, kita. Karon, magsalamin na yung tao. 0966, ako sa ininsik pa, 0966, 400, 400-5595 0966-400-5595 si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kanginan. Ako man siguro text may gala kay kuan man bag-o man gud numero na to. So kaning maabot siguro kaning unyang mga text basig ato na siyang karon ako na siyang tigumon para pag mag-live na gani po ko, basahan ako. Diyan may gamay di ay. Diyan may mga ultimo. Diyan. O, maski wala pa buyag. Wala pa buyag may gala. 0955-980-5994. Lalaki, 54-year-old. Tagong. Ngano man ning akong ihi pati man puti man kaayo nga naaman unta ko'y ging inom tambal kada adlaw mag-isa ka tuig na bawal daw nukos sa high blood ngatod pa nila. Ay nga ni dong mukanta ko matod nila dong. Matod nila ako dili angay. Sa panahon pa ito mangharana no so di naman uso. Kanidong dili man na microscope imong mata. Wala po kanang mention unsay tambal imong ginainom. Ang kolor sa ihi dili na siya depende sa unsay imong gipanghimo. Dili na tungod sa imong pag inom gitambal. Tungod na sa pagkaon nimo noy. Ang tinuod nga normal nga color sa ihi, amber yellow. Unsa man ang amber yellow? Wala man ko'y makuan. Butterfly man akong mabutang sa akong utok. May gala. Butterfly. Basta
mo nang yellow nga yellow yun siya. Mo nang normal na color. Pero di yung matansya lagi. Di yung matansya tungkol lang sa color. Nga naman. Wala man na. Ang color, dili na siya specific. Kay mukaon lang ka o, for example, ikaw ang kagdaghang kayong dinuguan doon. Unyang hapon ba, ang imong ihi, langsa, unya, dark ang color. Ano man, daghang kay iron. Ang dinuguan. Dugogot, di daghang kay iron. Mura ka nag-usap ang nagkabilya. Kung ikaw ang kagdaghang kayong butang nato ka na lugbati. Ang imong color sa imong ihi, green. Maingon dahil mo. Nara na color coding, dok. Mura na gift. No lagi, dili niya masaligan ang color sa ihi. Ipa-examine niyo sa laboratory. Unya, kung ingon mo, nag-inom mong tambal, isulti ko. Direk. Sama na ako pagkibalo, matagna dahil ko kung sa imong giinom. Napagani usahay, mangihi mo ba? Mura naman kuha. Mura naman kanang tsa niya akong ihi. Ay. Ang isa sa signalis may galing nga nagabino ang inyong kidney. Nagkasaka inyong creatinine, dili nag-function ang inyong kidney. Ang iyong ihi ba? White color. Wala kuyaw. Kung ninyo bag-o lang ang ihi ninyo. Murag tubig sa nawasa. Ayaw ko nang nawasa sa bantian, kay naitaya. Abot og kanosa pa ba na ni kanosa pa ba na ayaw sa Water District 0945-479-477-4509. Boy Kaya, 69-year-old, Panabo. 10 years na ko inom vitamin vitamin Rubicon o omega 3. Okay man ko. Ingani noy. Labag yun lang sige inom-inom kag omega 3. Ipa-examine sa imong magkuhan ka. Imong sabihin ang imong ipa-ultrasound na imong atay. Number 1. Ngano man, kung daghan kayong ginainom nimong fish oil, kana bang nasa omega 3? Totoo mong gipon. Ang inyong atay mapuno og tambok, may pa imong atay kay tambok pa. Mag-fatty liver na siya. Mao lagi. Ngita lang yung sakit sa lawas nga. Kao lang eksakto nga nung manginom pa man mo ani. Rubicon, kadaghanan na ang iyang component, vitamin C ba? Tungod sa kadugay, so siguro baby pa man ko na Rubicon. Tanaw ra gud na ninyo kung mabasa mo inom gani mo mga vitamin, tanawan niyo ang likod. Unsay contents? Kung nag-follow ba siya sa FDA regulatory units, ang sapay-sabot ana. Nagyo na specific nga amount of milligrams para sa usa ka unit. Vitamin C, magnesium, potassium, tanan na sila. Dili na pataka o maghimo-himo ka og ganang vitamin niya, mas higher dose, sunog na yung mga tayo ba. Wala kay paminawang sa karon, pero di ay ang imong atay nagatagilid. Magkadugay magkudugay ang atay may gala kung magsigisag kasumbagan ni Pacquiao. Inom ninyo. Mag-liver cirrhosis na siya, kanang orag masunog gani. Pag masunog na siya, pulihan na siya tambok. Mura man ay panglaban sa atong lawas na matabunan niya to tambok atong mga parts gani nga dili naga-function. Tambok. Pag human sa injury sa usa ka organ, sana nga
na-injured ang inyong atay tungod kusog kay mo musinggit og siya lang may nagmahal beer paday sunog atay ang sunod na mag-develop na siya fatty liver kay katong mga katong mga daot na sa portion sa imong atay iya man tabunan og tambok ngano ambot maski sa kasing-kasing sa lungs sa ubang parte sa lawas na ito may gala kung ma-injured mag-ipon na sila tambok dito sa gawas sa atong lawas magkugan pero sa ilalom sa atong lawas tambok ang ipuli ba so una na sa ultrasound sa imong atay noy kaduha ipa-examine ang imong function sa imong kidney usually the best yun na siya creatinine so kani siya ako na advice ay mo kay kani manggong kamo bang gamay lang kay nadungog ninyo wala gani mo kabalog asa na gikan unsa ni siya minom dahil mo mutuo pa mo sa radyo kay sa doktor ba dagan kay kita na mga pasyente may galang ayaw kong dagan gut wala gyud problema ba sus pangambyuhan ang tambal og mga unsa ba nin diri say ta botilya nga pating mahal lagi ka sa Amerika wala day mo kay bawlo may galang nga ang dosage sa Amerikano compare sa dosage sa Pinoy dako kay diferensya kung mogamit ganito diri mga 500 mg ng antibiotic wala gay kang malipong pero sa ila tuluhon pa na upat grams nang ihatag sa ilang pasyente ba hindi mapunta ko sa inyo kay kapoy man istugay balik-balik 0926-108-0860 ingon sila dok kanang tambok daw mahimong bato o sa abdo pag sigig kaon tambok ayaw natatits butiti silang dako sa gamay pa ko na may gala mag-away ganin mga bata may ayaw natatits butiti kang dako ay sa tinuon no ako sige man ko balik-balik istorya ng tambok may gala kaya defend lagi ko nga daghan kay ko madungog nga di maayo ning karning tambok mga nasus di na mga yung mga itlog kay naday tambok dako gud kay sang kamalian kay ultimo sa atong mga ugat dili na siya ka function mura na kurintis Davao Light ba nga wala na yung mga panit di mag short circuit amo na Alzheimer's no magkurog na inyong mga tuhod magkurog inyong mga kamot Parkinsonism mao na siya tungod kay dili anong mga og eksakto kulang sa tambok kumutuo mo ana mahimong bato sa abdo taka raman mo dili sos pila nakakalibong abdo akong gioperahan kadaghanan sa ila di mga og tambok ngano man nga magbato man gyapon Sukti daw ko ngano daw maghimo man sila bato kay mga payat pag ganing uban ay ang bot sa langaw pila edad sa uko 0926-576-72454 dok unsa manang insomnia diri man ta katulog unsay hinungdan mao lagi na mo na isulti sa imo isa sa rason nganong dili ka makatulog kulang ka sa imong ginakaon nga pagkaon insomnia Latin word for dili katulog so adto kag doktor dok di ko katulog dok naka-insomnia lami kay dok og 2x2 ba i-translate lang imong gisulti nga di ka katulog insomnia alang man vertigo nalipong ko dok vertigo taka raman mo gin-English lang man na siya lami kay na siyang ingana ganing istoryahon nato nga mangutana mo saan pasabot anong vertigo dok mingon lang bugong lipong
Ay, kay gat 0909 988-8454, lalaki. Kung sa'y tambal, magsigig ihi, magabi siguro 20 ka ihi, kada gabi Kung sa'y tambal, ay wa pagigibutang nimong edad ni Manoy, sus, in town. Sigurado ka sobra pa sa 60 ning tawanan. Number 1, nidako imong prostate. Number 2, mga kay diabetes. Number 3, na kay irritable bladder. Number 4, na kay bato sa imong panto. Divulgation, tanaw sa doktor. Patanaw sa doktor, noy, ayaw nag-i-analyze ka di. Wala biya ka nag-eskwela medicine. 0932-485-97817 mo pag ganit pag-announce ng kos numero, daga na kayo ni. Lalaki, 62. Pilay pa-charge, pa-opera, gold, goiter, bisan na ay heart, pilay, saan na ay PhilHealth, bisag na ay PhilHealth, salamat. Ang maminus sa PhilHealth, noy, sa pag-opera sa goiter, diha na sa mga 30, 25,000 to 30,000 sa operating pag-opera mismo. Minus pag yun na siya sa mga medisina o minus po sa imong bed. So, kung gasto ka o butang na to 250,000, kanang 50 muna yung minus sa PhilHealth. So, nadyo ka mo gawas yung mga 200,000 nga cash. Pwede na nimo sa ilingap kung taga Davao ka, mangayo ka sa inyong governor o kung naman na sila'y connection sa Office of the President, magawas na mong kwarta. Siguro, mga 70 na lang. Dili ko na siya barato pa kay ang private hospital. Ang akong ginasulti private dili government. Kaya kung sa government, supposed to be libre na. Pero karon dili na noy. Dili na siya kuan, nagud kay bayaran. Kaya kuan. So, mao lagi. Nagud kay kwarta gyud 0955-980-5994. Asa ni? Nganong niwang man ang tao kung taas ang sugar, unsay tambal sa diabetes ay in town noy. Magniwang siya noy, ngano man? Magniwang ang diabetes ba? Ngano man? Dili ban kasulod ang sugar, ang glucose, ang sugar didto sa kaunuran sa atong lawas. Nganong dili man siya? Kaya wala man tay kana mang diabetic, walay adequate o tamang amount nga insulin. Ang atong lawas na insulin. Huwag mo kay balo. Ang lawas na to na insulin. Nahimo sa pancreas. Ginahimo na siya sa pancreas. Asa man ang pancreas sa ilalom na sa tungol no. Siya naghihimog insulin. Naay panahon, labaw na gyud hereditary, na imong nanay na diabetes, imong tatay na diabetes, imong lula na diabetes kana. Naay posibilidad gyud mag-diabetic ka. Kay chromosomal man na siya. Sa genes. So, magpayat gyud ka gyud kay ngano, kulang ang supply sa sugar sa imong katibuk-an sa lawas kay wala kay insaktong insulin. Sa una nga wala pa yung mga tabletas, may kala insulin ang inahatag. Gikan pag sa baboy. Mo tong gigin mabaligya dito sa kamusliman. Na invento ang sulfonylureas muna sa mga pangalan sa mga pang-diabetes na tabletas sa unang mga gano'n. Pero na kayo. So, magniwang yun kay ang ginahimo sa atong lawas may gala. Pag dili eksakto ang sugar production, ang pang-energy sa lawas nato mo convert into anaerobic state. Katong ginistorya nako ganiya ba kung naminaw gid mo.
pag-convert niya sa anaerobic state, gamito niya imong muscle. Kung sa'y nabili nga tambok nimo, ha? Tanan nimo mga tinigom diya nga unsa ba ning wala nimo nagamit sa una, converted into anaerobic process sa paghimo og sugar. Sugar gyapon target may gala. Yang saon nato na. Mao na siya nga moinom jud kag tambal kay para tabangan nimo siya ang atong lawas nga dili siya ma-short sa sugar. Diyan na may mga tambal may gala imbis tabangan na imong lawas nga i-absorb ang gamay nga sugar may gala. Kaya ang kaning insulin may gala mo na siya kanang kargador. Paingon sa sulod sa ato mga cells. So dili ka sulod. Imbis ang tabletas mutabang nga kuan ibrahon man na niya. Di na ma-absorb ang imong sugar na imong gikaon. So the more na siya maatog anaerobic state, payat yun ka. May bawaan yun ka yun. Nga mo uyon ka sa imong tabletas. Kay, dili man ka magpayat. Kuha ninyo? Kung di mo kasabot, paminaw mo sa YouTube, balik-balik ka. Kay kanang akong ginaingon karon pa ko ng suryaan ha. Anaerobic state. Ha? Kung sa Bisaya pa, no proseso atong lawas og sugar walay gamit og oxygen. Daghang kay mga toxic materials siyang ma-produce as waste. Kay di man na siya maayo nga proseso. Ultimo ang imong mga tambok sa imong utok iyang gamiton pag produce lang ng sugar. Uno na lang ninyo. So kung tama ang inyong kaon, mutabang pa na iyong lawas. Mutabang iyang lawas nga unsaon nako ni pag gamit aning lutaw-lutaw nga sugar sa akong dugo. Dili na ninyo kalaban ng sugar sa inyong dugo ba? Kana siya mo na nagatabang sa inyong lawas. Unya kay concern pa mo sa saka sa inyong sugar kaysa inyong lawas. Magsige mag-ingon nga, ay taas kay kong sugar, taas kay, ano maligtas imong sugar? Basta nakainom kag tambal. Gitabangan nimo imong pancreas o imong insulin nga ma-absorb imong sugar. Kasabotation mo, ambot lang. Ha? Kung wa mo kasabot, paminaw mo sa YouTube. 0955-980-5994 nga nung magniwang 0921-205-6425 57 lalaki. Kinahanglan pa ba ko may exercise? Yes. Sa gamay pa mo no, mga bata pa mo, mga 30, 40, dili na panahon na mag-exercise mo. Wala na siya. Kaya atong lawas, energetic na kaya, daghang kaya, power and energy. Unsa lang yung panagal mo rin, unsa ba na? Ha? Pag-abot ninyo, 40 diyan. Kinahanglan mo, hinahinay exercise, hinahinay. Kaya pag-abot ninyo, 60, 70, wa na gana mag-exercise, kapoy naman. Pangkati lang ito ninyo sugod sa 40 ba? Pero pag-abot ninyo 70, tapulong yun mo yun. Kapoy. Kapoy kayo. Mayroon namang amay pagbulingkod ko, ani? Mahulat na lang ko, pirma swati. Bitaw. Exercise yun. 09. Ako, pagkataon ko ninyo, nag-exercise ba ko? Regularly yun. Regular. So, di man ta kahuman, ano yung mga text nila yung my God. Abi na kugwa gani, kayo mo pa'y pag-announce. So, basahon lang nato ni. Akong mama, hanap-hanap mata, pikas, unsay maayong itambal, ipainom. Salamat ko sa radyo. Ay dong, ang hanap-hanap sa mata sa tigulang no, kadaghanan na katarata, patanaw sa ophthalmologist lang siya kay wala na siya tambal nga makakuha na. Baski pag isa katarong eye drops, di na mawala. So watay panahon may gala, tanaw mo sa YouTube, balik-balik ka kay bag-o nga topic akong gina-istorya karon si Dr. Kagapi ini sa Doctor's Canine.